RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Sige na, sa taon na to kung sa kakadayahan na kinsa ang nagdala sa programa nga Kuskus Batikos Midday Edition na mabati alas 12:30 hangtod adlaw na sa akon. Joel Garay. Tama lagi. Tungod kay Diehard certified listener ka sa DXDC, nami ihatag sa imo nga panudan. Andam na mo dawaton. Uy, andam ang tayo. ato Salamat ihatag. sa Ginoo. Nara. Salamat. Oo, ayan. Nganli unsay unod ning ato ang sulod sa basket. Una, pansit, karot, tuyo, Aha, mantika. mantika, oil, bambi, repolyo, Bombay. aos. Kani unsa man ni? Karna! Ago. Ay, daghang salamat. Kanunay din mong naghahatag og regalo sa mga katawhan ba? Ayan. Tagaan mo kanunay og maing lawas. Ang istasyon, di yun mawala. Ayaw yun, wala. Wala kami. Kauban na to ato mga interns, mga kasama kini si Rajuman Joel Bright, tatak, Arimen. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition